Doon na doon. Iba na sa doon. Asa naman si Edgar? Lindot siya, no? Ito ta, ta. Nagsuka si Edgar. Hala, may mga isda. Murag isda man. Oh, dili. Sagbot man din na. Uy, lami ang ilang... Isa to, lumi ito na day. Lumi. Pork lomi. Ay. Doon na doon. Iba na sa doon.
Napadoon na doon. Iba na sa duhaw. Bali. Naghingal yun mi. Paano naging kuranan? Bitaw. Why po kay Puri biyago. Ha, mo din na ilang gibutang din, ha? Oo. Ako intoy. Oo. Kana gyud mo'y bukid yun na siya kayo diha. Mo gyud na siya. Imo gay na sagkaon ay ka makalibang gyud ka na. No? Hangus gyud kayo. Ha? Ha? Napayagyan no. Uy. Hala. Mabaga? Hangus gyud. Paingon nga rin. Ninglibot lang di ito. Mo bitaw layo-layo ang Oo. tigay nagsigiro maglibot. Naglibot, hala. Piniskot. Di ano? Saka ang gud kaayo. Ikaw day. Picture ta day. Kamu sa duha. Dili gimi. Mga ingon naman mo sa.